Turning back the hands of time. Mga love stories on Rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Popi, lahiro jud ka! Hala. Muramag nakabalos na inon si Bryan sa laing nga tao pero wa siya kabalos sa taong nagpasakit niya. Nakasaha na inon siya sa laing tao. Mao lagi. Dapat lagi sa atong mga times nga nasakitan ta, dapat mahimo tang better nga person. Dili ta mahimong worse na hinuon. Tama ba? Tama ba na akong gipang-ingon? Sa tanan mga nakarelate diya, tawag na 0937-3731-674. Hello, maayong gabi. Hi, Mr. Po. Hello, nakarelate ka? Diba pa? Yes, nakarelate po. What's your name? Inyat. Uy, si Emyat! Tinuod yun ay gwapa yun ni. Yes. Single pa, nice kag tingog, unya, pwede pagilok-gilukan. Nag-wait Nga lang. naman day, kapila naman day ka nasakitan. Twice. Twice? Twice na. Pero ikapila Yes, po ka nalamian. Pero dugin na nung to. So twice nasakitan, pero ikatulo nalamian. Lain siya. Lain siya. So, primero nimong nasakitan ka, unsa imong na-learn? Kuan, kanang bibi, ihatag ang tanan. Ayay. Kilain mo ko mag-love, Master Popi. Bibi todo, ba? Giatag din mo ang tanan. Ihatag na ko ang tanan. Why nabilin? Laasad. Wala ni mo giatag ang tanan, kay namin nabilin. Lain ni ka, Master Popi. Pangaway lagi ka. Unsa din ang imong pasabot sa gihatag ang tanan? Dagan good meaning ang tanan, Master Popi. Mugani, nangutana gani ko, unsa imong meaning de ana? Kuan, kanang tanan. Especially imong pagka, na... Kanang pagka... Ana? So, siyang nakauna, katong permero, tapos, nganon ni kaingon man ka nga dili gid ay tungod ra ato, paghatag nimo wala na din siya? Dili, kanang okay pa man to siya, pero murag siguro, tingali ka lang. Sobrang nag-siguro siya kasiloso. Okay, sa second na dayon, unsa Sa day inyong second gibulagan? Unsa day gibulagan ninyo ato? Ikaw na ang kigbulag sa iya. Sa first? Nakigbulag na din ka sa atong first, no? Oo, after Kay? kanang murag, Sakal na ka. ko sa iya ha. So, after ato, okay, so dili na ka gusto og sakalon nga lalaki. So, kanang cool, so cool na ang imong gikuan. Disugot. Sa second. Ang second food kay, nagdodo ang pagkasat niyan kay, kanang siyempre, at first, nahadok ako. At first, I was afraid. At first, petrified. Nadlok na ka. And then, Parang tungod siguro sa yung pagka-sincere nilang na-fall ko dayun ko. kay kuan. After ko dayun nga, nasagot na ko siya ka na, in love mo ko sa iya. Pero katubod mo ng situation, LDR mong good. Nahipon nga issue. Oo, tapos ano yung issue, dati na ko nagaliluang ko. Hindi man. Kay, So parang sa duwa nimo ka relationship nasakitan ka? oo. Ngano man, be, sa primero nganong nasakitan ka? Sakitan ka kay Nasakitan ko kay kanang tungod lang sa kasilation mo dito kan ipasa na sa kuha ang sala. Nagkasala ka bisag wala kay sala. Oo. Munay sakit, di ba? Ko niya ba? Muna, I can relate to that. Pero sa ikaduha, nasakitan ka, ikaw gyapon nakigbulag?
Oo, ako nagiging sa rin. Ngano nasakitan ka kay? Nasakitan po, kung pakasalan, dito niya pag ginabuhat. Mao gyapon. Oo. Gapakasadaan ka nga wala kay gibuhat nga masama. Oo. Kaya alam mo, wala na, bita ka nga. Ito, gibuhat, hindi na mapit, bilang diinin, o gibidan yun. Kasi hindi mo work ang mga relationship. Pero, ano ko tukot mo guys nga, sige na lang, basta siguro, siguro sa lang right time. Right guy. Okay. So unsay imong message sa imong self karon nga wala pa kay katulo? Wala pa. Oh, so karon unsay imong message sa imong self? Dear self. Dear self. Hindi ko ba nila sa Facebook? Oo, mo dito ba? Unsa gito? Kuan, kanang dili ihatag ang tanan. Sa kanang magulat lang ko sa taong para din sa ako. Sa right place, sa right time. Lagi. Imo gina laging ampingan imong kanang dili dapat ihatag kana o kana. Ampingan gyud na nimo. Kasi po, dili man siguro to sa tanan siguro makonsider yung tanan. Murang half man gud siguro to. Half. Sige, half dayon. Oo, tapos ano lang ba, kanang, hindi man siguro na, tungod lang kayo, wala lang iatag ang tanan, nag-complicated lang yun, pero siguro, hindi lang siguro ang tanan. So nasabtan na ni mo ron. Nga, it's not about kanang, kung maayo kay kastanan, ma-deserve ni mo ang tanang kamaayo pud sa kalibutan. Yes. Kumbaga, be kuan lugar kanang dapat be ready pud ka nga sometimes masakitan pud ka bisag grabe na nimong amping. Oo. And then all you have to do is accept. Para maka-move on, di ba? Mali nga pinakauna. Accept what happened. Forgive yourself. And then prayer. Natabangan ka ni God na mag-move on. Tama. Very good. Very good, children. Pwede na ka Mama Mary. Dili mag-asawa. Mag-madre ka? Okay na kaayo ka tanan. Uy, pasar na ka. Grabe nga pasar. Di ka gusto mag-madre? Hindi sir. Kay gusto. I don't know. Sige. I hope na go with the flow ra magkakaroon no, sa imong life. Oo. Ano na lang sa enjoy sa nako kung pagka-single. Tama. Gwapo tong gihimo ba ato ni Bryan no nga kanang iyang kuan tutok iyang kaugalingon sa iyang mga love, iyang trabaho. Sakto man siya nga magpakadito sa mo para makamuon siya sa dahag. Sayop lang siya sa ang nasayop lang saya is ang iyang karon. Siguro present. Ang iyang reaction towards a new love life unta. Oo. No? Ang isakong ka dapat is dili niya i-close yung heart. Magano na to siya entertain. Ana, di ba? So, And who knows? Niya ba nga niya paasahon. Okay. Kung isod kayo magpaasa o gipaasa. Oo. Tinuod. I've been there, done that. Yeah, been there too. But gipaasa lang. Ako ang gipaasa o ako ang nagpaasa. Oo, nagpaasa dito na po. Dagan kay ko giingat, Charlan. Mo-agree ka ba? Mo-agree ko nga nagpaasa ka. Kailan lagyan niya? Paasa mga ikunin mo. Ha? Hagas, wa tamong ka kilo eh. Gikiloan tadi ka. Ang akong gibot pasabot. Ha? Paasa ko na. Nanguyab day ko. Ako? Nanguyab ko nimo? Wala. Unsa man paasa ko or assuming lang gyud ka? Oy, dati pa lang ka siya saka. Unya, nanguyab ko. Wala. Unya, ningon ko nga magkuanta, kanang isang gabi lang, ana. Ano, Jay, kasalanan ko bang maging kasi pa?
Salanan ko bang maging gwapo? Char lang. Char lang. Kamu pod mga assuming pod mo bandiha. Narabay ng regards sa imo daniyo, Master Pops. Regards ko na imong color. Sa mine. Shaman. Sina. Ay, sina. Diya. Dili na ko ni hatag lagi. Dili man mga kuan naman ni colors. Master Popi, masipaan ko ng bayhana ba? Magselos to imong uyab ron. Wala, okay na. Basta wala ko nang uyab ani babe. Siya na ningon babe, inamin niya. Bitaw. Pero sige, unsa may imong advice sa kaning sitwasyon karon ni Bryan before ka mo hawa? Kuan, sinang Bryan. If I were you, mag-effort ka nga pangataon si Bryan. Then, explain sa iya nga lana. I hope lagi makadungog si Dayan, basi nana siya dunis kagayan di uro. Dayan, magpakita ka na kay Bryan. Ayun na pa, pride, Dayan. Yes. Kung kailangan mo na karamay, tawagan mo lang ako. Hindi, karamay. Karamay, nasa Bohol, karamay. Salamat. Isa to ngalan niya to. Imyat, si Imyat. Imyat, salamat sa imong pag-share diha, ha? Wala ka ka-greet, sige, i-text na lang diya Imyat kung makakuan pa kaya kung nalay basahon. Kung nalang basahon Imyat, ha? Unsay name ana Master Popi? Imyat ang iyang pangalan. Interested mo ato niya? I-search lang ninyo sa FB Imyat. Mura na Imyat. Hello! Hala, kusog kaayo imong MOR ba hinay sabi? Hello? Hello, hinay sa imong MORB? Pwede seryoso sa ta? Kay lakon ra ba kay ko ba? Hello? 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 Hinay sabi kay kusog kaayo ma-opera ba ni siya? Hello? Hello? Nawa na off good lagi. Saba kay mo eh. Gusto ka ng seryoso nga caller B. Popi, mangayo kong number ni Imyat. Myat, iyatag ako imong number. Ito lang nga mo tawag si Imyat. Master, gitripan ra ka anong imong caller. Wala ko to. Kaila ko ni Imyat kailan ako ano niya. Pero wala pa may nag-meet ana o pa ko wag you go nanguyab ni. Pataka og hatag sa ngalan. O, Imyat lagi ang ngalan na unsa mong good. I-search ang inyo Imyat dayon ang pinakaunang mo gawas diya sa inyong FB mo na siya. Okay? Hello, may gabi. Imyat. Bitaw, tawag karon katong mga taong kapila na nasakitan sa gugma and pariha kang Bryan medyo wala na nagseryoso sa gugma-gugma na yan. Hello? Hello kaya. Hello. Pareha ka ni Bryan? Ano kaya? Pareha ka ni Bryan imong sitwasyon? Ay, sa kuya, di maklaro. Dani nga side Hello. na. Side view gamay, side view. Klaro na? Antipara, na kay antipara? Hello? Hello. Pareha mo ni Bryan og sitwasyon? Ha? Hello? Hello. Pareho ba mo ni Bryan og sitwasyon? Kuya, parihan na ko nakarelate gani kay ko. Asa nga part? Ato nga kuya. Kana bitaw. Itong kapasakitan sa dito ka bitaw. Pero may kapasakitan sa mga babae? Kuya. And then, pila kabuk babaeng nagpasakit nimo? Nakana kayo kuya dyan nabalik ka makakalibutan. Best remain na lang. Ha? Na lang. Unsa? Ano ako, nabali naman siguro ang kalibutan. Oo, kay? Magsigit lang. Unsa gibuhat lagi? Ikapila.
Pila ka babae ang nagpasakit nimo? Actually, duwa. Duha. And then giunsa ka permero unsay gipasakit sa imo? Gipuli kag lain unsa man na? Di sinura gyapon may kuya. Unsa? Nana, masapon ni mo nga, Mm. ano, naikuyog. Nga nag two timer day siya. Oo. Ikaw po ni let go na po kaniya kay wa na po ka ganahi. Ako na lang nagbulag sa ina kuya. Mm. Ang ikaduha, Mura man gyapon niya. mo gyapon Mura gyapon nilang gibuhat. meaning Ako lang gyapon nagita kung asa sa malipad sa batanan ako siya. nangita gyapon siya glain or pareha atong sa atong drama nga naay boyfriendaan. Oo, na kuya. Nasa boyfriendaan. Ana. Sa ikatulo wala. Ang katulog kaya? Naka ikatulo na love. Ana kuya. Unya dito na din ka wala na pud ganito sa iya. Wala. Kay Nandang. kay nga no. Hello. Hello. Nay tao wala. Nganong wala na ka ni tuo sa ikatulo. Nganong wala? Ano pa yan? Nganong wala ka ni tuo, nganong wala na nimo nganong wala na ka ni tuo sa ikatulo nga babae. Wala na. Kaya nagkuhan naman siya ko. Okay. Awat lang yung like it. Dili ma-explain? Unsa lugar imong na-learn? Yeah? Unsa imong na-learn? Yeah? Unsa imong natun-an sa atong drama? Ano yan? Na... One. Imo sa panangdaan kung... Wala sa nimo yung batasan kung... Seryoso ba siya o wala ba siya ilaglain? Samot na kung LDR mo na. So, ang imong solusyon is magbantay lang gyud, ampingan imong heart. Oo, ambingan lang na ako kuya. Mahintay Dili wala pa man ka nag-let go sa ikatulo. wala pa kuya. So kamulo pa. Oo, kamuli pa. Ayaw siya binuangi. Yeah? Ayaw siya binuangi. Lisod ko kuya. Di ko ako wala man nagbabae kuya. Pero say basin matintal ka kay kabalo kang ganahan siya sa imo. Wala. Di ba? Hindi mo wala man nagbabae kuya. Seryoso mo kay ko. Lagi. So, basin maabuso na to papareha ni gihimo ni Bryan. Di ba? Alili kuya. Na mo tendency ing ana nga grabe kay ka kalab sa tao nya. Yeah? Oo. Kusog mo gayo imong MOR so di ka kasabot sa akong istorya kay di ka kapaminaw sa imong cellphone. Kusog gayo imong MOR. Sige kaya kuya. Lagi ngano imo na ikusgan di man ta makasinabot ana. Nala ko sa sulod kaya ang manggod ilara din nara sa gawas. Oo. Sige, unsa may imong kuan? Sa may imo mag-request Pwede ka? mag-greet lang kuya. Sige. Na i-greet lang na ako ang kuya. Ang nag-duty dito sa office karon. Sila si SG Asani, SG Commission, SG Pisadilla, o si SG Ilan. O sa Nida family, layo sa family. Pwede mag-request. Yeah. Samaan. Ano? Wala kaming ano. Unsa? Beer. Beer ay walay kuan diha mas love song ana. Ikaw ang sagot, kuya. Ikaw ang sagot. Sige. Okay, kuya. Sige. Salamat. Salamat. There you go. Tumaidlot nga mga nag-share tonight sa atong hashtag Dear MOR Dear Self.
nako, sao na lang na, no, medyo kailangan yun makadungog si Diana, no? Dayan, sa message ni Bryan. At kung naidayan nga naminaw karon, no, nga marag sige pag pride, hatagi og chance ang Bryan sa imong life. Syempre, no, naagid nay dahilan nga nung mabuhat na nila, no? Kaning naay mga reasons behind the things nga ginahimo sa tao. And I'm sure kung imo lang siyang hatagan og chance nga mo-explain og sabton nimo, kung makaya nimo nga masabtan siya, why not? Kay basin ikaw na dayan ang mamahimong happiness ni Bryan. And syempre, whether lalaki or babae ka man o gipasakitan ka sa dagang mga tao sa imong past, ang importante gyud nga dili nimo ni gamiton as babag nga mahimo kang happy sa imong future. Dapat gamiton nimo mga learnings para mahimo kang better. But ayaw yung undang og love. Kay love ragyoy makahatag og fulfillment sa atong kinabuhi. Walay lain. Dili kwarta. Dili tao. Actually, dili tao. Love. Love sa Ginoo. Love sa usag-usa sa imong family. Kana, love ang makahatag og fulfillment sa atong kinabuhi. So ayaw og undang, pero mo lagi. Pag mo love ka, kailangan ka mo trust. Pag mo love ka, kailangan ka mo sacrifice. Kung di na nimo mahimo, dili ka maka-love og tarong. Anyways, wala na kayong ikon tayo mga pamilya. It's 12:03 na. Salamat sa mga nagbilar-bilar. Tomorrow, it's the 27th day of September. Og atangi ang atong episode tomorrow sa Dear MOR. Dear MOR Fairy Tale. Aba, eto ng teaser natin. Dear MOR. Alam ko na mataas yung emosyon mo ngayon at alam ko na galit ka sa mundo. Pero ang gusto ko lang maintindihan mo, may dahilan kung bakit nangyayari to. Hindi mo man maintindihan ngayon, pero naniniwala ako na darating din yung panahon na malalaman mo kung ano yun. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Fairy Tale. This is Master Popi saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Ayaw you to give up, ha, mga migs, ha? At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumcomment. Sa mga single ladies and single moms na naminaw karon, itaas na ninyo inyong mga kamot. Pataas, ipataas. Kaya mo kiss na ko sa inyong ilog. Sige na. Kiss na ko. Ready? Ready? Ready na. Ready na ba? Taas na? Ready na? Dugay kayo. I love it. O, gibili na ako sa inyo ang coat nga bagong laba. Ang quote gikan sa atong title tonight, Dear MOR, Dear Self.
ka makaangkon og positive life kung negative permi imong hunahuna.